O diba kung kano sa gabi ay pa nagvideo-video. Unta mamungan ni siya. Agoy ginoo ko. Unta mamungan ning akong kamote sa sako. Unya naka numdum manggod ko og lili sa akong kwandiri kanang sayote. Sus kay kani man day pagkaluoy sa daon. Mo ni gitabangan og kit-kit sa mga panahon. Kaning mga snail na kapatid na panaw. Pagkaluoy yung taon nila, mo yung taon dahil nilang gilantakan. Kaya sige man ako sila i-check dito. Daghanay ka snail. Sus, ginoo ko. Karon pa ko naka-check diri og gabi. Ano? Uy, ginoo ko kapag kaluoy sa iyang dahon. Tabangan yung taon nila kit-kit. Brinay kayo siya. Pero dili kay siya tambok. Green kayang dahon. Kuanan ni siya, be. January 3 na ako nangita naman sa January. February, March. 2 months na ni. 2 months old na ni nga kuan nga kamote. Meron yun tunga ra sa ako. Katupod sa ako nga gamay. Tunga pod sa sako nga yuta. Kanupod. Unta makabunga. Ni. Kay dili ra di ay ang pagtanong na to happy na wala po ka sure kung mamunga unta makabunga siya diri ako gitago diri nga kuan nga sayote kay ingon man gud nila nga kuan nga kanang magungong sagda kanang ingon nila nga sayote kuno diri dili kuno mamunga kay init diri so ang akong gibuhat akong gitago diri sa mga diri sa mga halamanan. Ako siyang gitago. Diyan ako sa ilalong. Gibutang naraw. Taas na siya. Taas na siya to. Tama na siya diri. Dihan ako ipakatay sa bana. Iba makog aswang diri. Gabi na kaayo. Nag-video pa ang inday. Nara di ba mga madi? So ganina sa tinuod lang mo makaluya. Huy. Pato di ito. Marag maluya ko magtanaw pero karon na akong giingnan akong kaugalingon nga kanang ting positive lang na agyapoy malusutan na marag nabuhayan ako dili na kay kuluya. Inana ra gyud kinahanglan nga kita ra gyud makatambal sa atong kaugalingon. Kinahanglan nga kita ra maingon nga ukira na. Sige kagingog-okay maukira gayud kay inana ra gayud inana kamo mga madi inana ra sa pangingon sa inyong kaugalingon ug ubanan po ninyo pagkampo mao na kay wala gilain makatabang sa atong kaugalingon kun dili kita ra ug ubanan nato og pagsalig diha niya mao ra gyud na